Ay adlaw guys, so ato ang tutorial karon kay unsahon na to pag-change o sa sky sa isa ka exterior na balay. So if ever di mo ganahan sa hang sky, tudloan ta mo unsahon pag-change ana. So sugdan na nato ato ang tutorial. First kay ato ning i-duplicate ang ato ang kuan image background. So control J lang para ma-duplicate. Then i-close din nato ang kani siyang background para kanira makita. Kauman kay ari mo diri sa kaning FX then blending option. So mas nindot ni siya gamiton labaw na kung iyong sky kay blue ra jud ang solid. So ang kaning blend F i-change to blue. Then i-drag din nato siya na. So gawas na siya. Then ato ni siyang steady ato ang alt para ma-break ni siya. So ana. So mo na siya. Ato lang ibagay-bagay pa. So okay na. Then kauman kay naanakoy ako ang kagulingong sky. So mo ni siya to ang sky. Ato lang i-drag diri. Then X na yun nato. Then ato na siyang i-drag pa dong sa ubos. So ito lang siyang i-adjust sa unsa to ang ganahan na perma. So ana. Then ubos-ubos na to. Or stretch na to gamay. So if ever ganahan na mo sa porma sa inyohang sky, gamitan na nato siya o masking. So na naman napamantay background sa. So atong ibalik ni siya open then control J nato. Kauman kay gamitan nato og mask. So pag gamit og mask, steady nato ang alt then slito ni nato siya. So na-mask na siya then close na nato ang background. Then mag-open ta og bag-ong layer. Then tangan nato siya og color kay ang rason ani na tangan na og color para dali ta makamas para may bawaan nato kung unsa ang kanang imas nato. So i-turn off ni nato ang sky sa nato. Then so ang ato ramang i-kuha na to, imas ang kanira mang sa babaw kay ganato magpabili ni. So arita click ni nato ato ang mask then kung white kay sabot na kanang mawa siya. So kung black kay mag-maintain siya ang katungkuan. So white ato ang gamiton diri. Then i-brush siya ni nato. So 100% lang ni nako ang flow na. So atong siyang i-brush. So i-check jud nimo tarong kung namas ba jud tanan na. Tanawon sad i-control J nato sad ni siya balik ato ni siyang ipasaka. Para may bawaan sad nato kung bintana ba na siya o di. So wall ra. So okay ra siya imas nato. Tungon lang nato. Ang diri dapita i-change lang nato ang flow pero unya lang ato lang sa nang idungan tanan. So diri sa atong unahon. Labaw na sa atop i-change ang flow para mabagay siya. Diri change tanaw na to. Wall magyapon wall siya. In case like bintana siya, mas nindot na di lang ninyo i-brush para mubagay ra pareha ni diri tapita. Ah. So naay technique na shift man click diri para ditso siya o wala. So okay na siya then i-change na to ang flow.
So mao na siya. So ato lang ning i-delete ang ato ang red na background. Ah, then ato i-open to ang sky, then ato lang ni siyang i-drag sa ubos. Ah, para kani siya ang layer iyahang mao na makita. Kay kung dirito, gawas kay po ng mga sky. So ato lang yan. So mao na siya ang pag-change og sky. Then pwede ra nimo ni i-adjust diri tapita if ever ganahan kag kuan o blue pa siya maayo. Ah, then, adjust lang nimo. Ah, so pwede na ka diri magduwa lang. Ah, so ana ra siya guys. So ang pag-change og sky sa usa ka exterior na balay. Then pwede na nimo kuan color correct nimo para mabagay siya. So ana ra siya. So inani ra siya guys sa pag-change sa sky. Hope na namoy nakatunan karon og don't forget na i-like and subscribe ang channel, mani-hit ang notification bell para new Adobe Photoshop pa na tutorial. So ato lang ning i-flatten